ug karon na niya kami sa way hardware kay gang anti ning palit og electric supply kay magpataw sa isang bayo og kuryente. Nindot ante. Arang ka nindot. Wow. Napi mga inuduro ante kani mahal ni ba? Jarang ninduta ante oy. Ay manakata. Nindutas mga gripo ante oy. Nindot ka jud mga gripo. Ari pud anak kana. Mahal ante? Di ako mahalam din na. Kana. Kari ante, sinaw ante. Kari ah. Uy, 9,700. Ante, nindot re. Di na kaya. Nindot po ng plak ko, ano. Kana po. Uy, hardukon man ante. Gangan. Kani pang banyo. Kani banyo. Ante. Dangog laman rin ante. Maala lang bay daga nga karaan. Kambot lang ka. Pang banyo din eh. Di awante. Gagumay. Ante kaning ingani kay dali ra ni mapusa. Ang gahi ante kanang kaning mangali ante. Kana ligon na. Ani ingani nga klase ante. Ante, ingani nga klase na alig ani. Ang na ora. Ilan te? 8,000. Dah, biyawan yung mga inuduruhan te, oy. Inganig, sabi ka na. Hindi ka na. Oh, pwede po ka na ante, anong terno. Pwede po 2,000. Wah, ito ra ante. Not for sale. Pastilan. Ay, ginawa ko. Murag tugas mo ante ba? Nay.